Hello mga ka-listeners, mga ka-followers, mayong adlaw, mayong gabi ka natong tanan, no? Kumusta? Adlaw day karong Miyerkules, no? Pizza ono na jud sa buwan sa Abril. Mga ka-listeners, no, nahumanag jud ang Marso. Dali ra kayo ang buwan. O gatangi day, no, ang mga lenten drama, ako lang na siyang i-upload sa Huwebes, Biyernes, Sabado, o Domingo, mga lenten drama. Pahaom sa Semana Santa, no, mga ka-listeners. Ug sa dili pa day, no, shout out day ko, no, kang James Sabero. Shout out day idol sa Mansawan, Nueva Vista, Don Victoriano, Chongbian, Misamis Occidental, Mindanao. Salamat kayo, no, idol sa pagpaminaw, no, James Sabero. O kang Nesheles Mudit, idol, unsay gipuli sa daghong sa sapa. Ang puli ani idol kadtong drama nga bag-o. Matagsawop sa adlaw, manisipuli, no, sa daghong sa sapa, no. Nesheles Mudit. Matagsawop sa adlaw ang puli sa daghong sa sapa, no. Salamat kayo, no, Nesheles Mudit sa pagpaminaw. Ug sa tanan nga nagsunod ang dramahan, no, salamat kayo sa pagsubaybay. Sa mga sugilanon nga gikan sa RMN Drama, salamat kayo. Ug karon no, dito manglangan ni ang laing sumpay ning sugilanon nga sinuwat ni Marites Alvarez. Part 19 na tanong, mga ka-listeners, no? Anino sa kagahapon. Ano pang hirap? Hindi ka tumagas grasya. Kauna. Di ko. Gusto ko, mama. Gusto ko, mama. Kauna. Kaya mo pauli na tos mama ni mo niya. Di ko. Sige, raingon, uy, mama. Yawa, uy. Di ko kaon. Gusto ko, mama. Gusto ko, mama, yuya. Hindi. Hoy, gusto kang mag-uos tatay ni mo kaya wa ka mo kaon? Di. O diya, ganun ba kang kaon? Gusto man ko, mama. Dili na ka gusto ni Lola nga muhungit ni mo. Sige, di na makakagandahang Lola. Lakaw na lang ko eh. Anita lang kong laing apo, ganahan ako. Samot ka ba? Kiyabaw, ha? Biyaan ko, mama. Biyaan sa ko ako, yuya. Oo. Naging mo ni mo biyaan kang mama ni mo, ha? Kabiyaing mama ni mo, uy. Di ko mahuras mama o busy siya. Wa kabiyai. Isa pinagay ko na nakayatokos nito. Manok o baboy. Unsa? Ang imong mga kadua? Oo, ingon tiya, diyan ako nakuhion, mama. Dili na ko balikon, mama. Nanalain ako, mama. Yuya, di, baya, no. Bayag, baya ako, mama, no. Pinangga man ko, mama, na ko, yuya, no. Balik, baya siya, yuya, no. Oo, lagi. Bubalik sa mama ni mo, oy. Inang pauli tatay ni mo ng gabi, iyan ang kauban sa pauli din mis mama ni mo. Promise? Oh, promise. Kaon ako, yuya. Kaon ako. Ay, ginoo ko. Inatwantang ikauban na ni Dave ng hapon niyang asawa siyang pagpauli. Naon-taon-ta. Nang hipos na ang naninda o pungko-pungko. Wala ko'y katabi-tabi. Wala sa ko'y kalingkuran. Medya na malang sab. Nya, mag-alasing ko na. Mubali na sa ko dito sa Atbang yun. Nga Gates Hotel. Adto ko dito mapaabot. Pero nga, dili ko malipat kung mugawas na si Day Amy. Bay. Salamat kay Bay, ha? Adto na ko dito, Bay. Salamat. Babe, kinahanglan pagit nga mo balik pa ta sa hotel? Mag-alasin ko na. Ganon dili man ta mo pa ulit sa kondo aron mo paway. May tiwason pa ko sa opisina. Dili pa mahimo ugma na lang. Gusto ko mo paway. Sakit na kayo kung bagtak sa akong heels. You can rest later. May buhaton pa ko.
Ako, babe. May buhatan pa ba ko? May permahan ka lang o basahon nga mga documents, di ba? So, una ko ilabot, ana. O sige ra kag duko sa imong mga paperworks. So, ana ko buhaton. May mo pang i-drop na lang ko din mo sa mall? What? Please. Mato nimo kay mupahuway ka kay kapoy ka. Then mall? Marelax magugukon sa mall. Mabusog ba nga ako mga mata? It's satisfying. No. Babe. I said no. Kitagbaw tigag suroy dito sa laing nasod. Dili pa ka to igo. Babe, man good pa. Ang babae, dili man gyud na matagbaw sa paglaag sa mall bisan kada adlaw pa na siya mo adto. Kay ma-enjoy man gyud ang mga babae sa mall. Bisan kinsa pa imong pangutan-on ay samot pa kun may kwarta ka. So, sa kwarta. Dili sa kuan. Should I cut your allowance then? What? No. Then stop arguing with me. Mapauli ka kung kanus ako maingon nga makapauli ka. Makapahuway ka kung kanus ako maingon nga makapahuway ka. I am still your boss, babe. So whether you like it or not, my rules I implement. Oh, of course. Try ra gani ko kung makalusot ba ko. Pero, babe, ipitaw, oy. Di agad ko bilib ni mo. Professional ka gid kaayo. Okay, sige. Sa opisina ta. Kung busy ka, kinahanglan nga busy sab ko. Kung wa ka na ipabuhat na ko, mangita kong buhaton nun. Sama sa pagmasahe sa imong abaga, sa imong o sa imong... How do you call that? In between? Diha ka maayo. I know, right? Kaya nakasabot ka na gyud sa imong rule. To pleasure you. Exactly. Dili ko mabuhi og dakong kantidad. Tupag ako pa. Pukpuk pa lang ko para nimo, ha? Mao ba na hinungdan nga, dili ka mo pakasal ako? Don't start with me, Emmy. No, kinalang tupagon ko nimo, Josh. Unsa man din atong relasyon? Uwa ra di ni? Mura ra di ko anig bayara nga babae? Unsa ka di ni? Kung nasayod pa lang ko, What? Kung nasayod ka pa lang, mudili ka? Mao ba? may gisulti pa ko ngayon, ana. Ang ako ba nga, nahubos lang ko sa imong gipanulti nako. I feel degraded. Okay. Say okay. Okay na ngayon, ana, nga akong bation. Okay ra. Nga maglalis usahay. Pero ayaw og kanunaya. Kay dali kay kupulan. Ug kung pulan ko, I walk away without a word. I just walk away and leave without a trace. So know when to stop, Emmy. Mag-alas 6 na sa hapon. Pero kapag ko makabantay nga, bigawas na si Amy. Nasayod ko nga ako malipat kay naaragin sa tubangan ang ako mga mata. Gitanaw ko ang tanang tao nga misulog gawas gikan sa mga hotel. Pero siya kada ba nag-taxi o nag-auto? Dili ka nga nagsakay sa auto si Amy o bansiga mo? Ay, saan man ako tuod sa pagbantay ko mao? Mabalik baka ko sa sud, no? Mangutan ako sa guard kung may off na ba si Amy. Pero may bahad na ba to siya nga iyak ko na kung ipadakop kung mabalik pa ko dito. Sumuka eh. Saan rin ako?
Bahala na. Di ka kong biya din kung dili na ako makita si Amy. Kinalang nga magkasulti mi. Kinalang madahan ako siya sa akong pagpauli. Yuya, wala pa si mama o si tatay, Yuya? Wa pa. Diya man bitaw ako silang giatngan. Basin pag masayo sila sa pag-abot. Kaya, uy, kaon ako buyat sugpa. Dili magpalabi ha. Muna lang katas pagkaon na po. Ipasado alas 7 di bes gabi Pas mo nakahapit ini. Naanada mo kang alas 6 pa lang pasado sa hapon. Nangaon na ta. Huwat yun tang tatay o mama, Yuya. Gutom na kay ko. Kaon na ka? Unya ikaw? Ako bantay din sa bintana, Yuya. Dili. Dungan tagkaon ron. Aron ikaw mandungan sa tag-atang din Mas maya na, di ba? Magdali lang tagkaon. Sige, Yuya. Oy. Ngano gilain na di mong ikog sa buwan nga hulahol? Wala, big ha? Parat na kay na. Makadaot sa daskinde. May buwan pagani kang nasi mong prato o naglahi na ka. Ibutangan pag ikog. Imog yung gilain. Kamama Buhak-buhak. man ni Yuya. Kay kanaan man mama ikupuwat ya. Aw. Maudi ay. Alala, sige. Kang mama mangguga na ni mo. Ibutang din rin plato. Sige na. Apot na chud mama unya. Na natadakan gasa mama nako. Ingon siya na siya daghan gasa nako inikbalik niya man. Like daghan food, daghan toys. Unya manyaag pa chud mi Yuya. Dungan na sa tasimba mama Yuya no. Dugay naman tawa dungan simba Yuya. Langga, wag yun na. Manimba ta og magdungan ta. Finally, makapaulit na kita. Babe, gigutom ko. Asa ta nga restaurant pangaon? Asa ka gusto? Japanese. Okay. Mula hosta dito. Yes. Yan naman ang gwardya. Murag may gikalalis mo na. Munong ka? Ay, babe, pasag din na nag-board siya, uy. Siya na'y bahala diha. Iya man ang trabaho. Uy. Gitok mo niya ang lalaki nga naas may gate. Manaog ko. No. Pagpuyo. Babe, Dili ko gustong may kagubot nga may tabo sa akong hotel. way kagubot ka mahitabo. Naibaw na ng gwardya sa ngayon niyang buhaton. Dugay na na si Sir Guard ining kumpanya, ha? Karon pagkamawadaan o pagsalig niya. Oh, kinakakita ka, oh. Nakakita ka? May pahawa na ang lalaki nga iyang gikalalis ka ganina. Usa lang katok mo, dahadlok na. Dili mao katong iyong gibuhat. Dili mahimong basta ka na lang manok mo og tao. Og natumbaw pa kini. Ay, gahit sa tigalig, oh. May nalagani kay tukmod ra. Wa po sila. Pakisultihan ko siya ugma. Okay. Husto na. Ugma na lang. Kaya wa naman ang lalaki, oh. May pahawa na. May salot na ni mo si Sir Guard, oh. Nakabantay na siya nga imo ni sakyanan. Sige na, larga na. Oh, gosh. Panalagani kami patuos siya na ako. Ugwa na yung padayon sa pagkanaog. Saan na lang kung pikanaog pa siya. Tingalig na booking na unta ko. No. Dili mahimong masayod si Diyos tinuod akong estado. Dili mahimong mahibaw siya nga may anak na ko. Kinalakapugan ko si Dave sa sunod higayon. Aron nga dili na siya magsamok pa. Kasakitin noon sa kong kamot nga akong gitukod sa akong pagkatumba kaganina. Diyang gitukod ko galit sa kwardya. Huwag ko makabantay. Ibalik kong itukmod. Murag nalisa may noon Mingol-ngol man. Dungagan pa nga. Nagkutoy nagbayong akong tiyan.
magkausap ako makakaon karong adlaw. Ug unsa na kong orasa karon? Dili ko na tingali ikakita si Amy karon dinhi. Pero dili ko gusto mawaldan sa paglaom. Nasayod ko magkita mi karon. Usa paabuton ko lang gyapon siya. Kaluoy, bitaos bata. Nakatuog naman tao nga naghukdong sa may bintana. Ang pait ni tao niya kay huwag mo abot kang ginikanan. Ay, pasado alas 12 na sa tungang gabi, wa paghapon sila. Mauli pa baka itong duha ron. Puguson ko na ni bata, bi. Ibalangin ako sa kwarto. Itapad ko lang og ingon ani. Samtang wa pa sila sa dead. Halaga, lalit na na, balian ta sa kwarto. Oo, nagahi ka magugnoon. Balhin na ta. Nakatug na ka din ni, oh. Huwat pa ako, tatay o mama man niyo ya. Dinira Ay, ko. dili na lang ga. Ito kaya ito nga gabi na. Manira ta ini bintana kay masudlan niya ta dinig abat. Ay, Aksyon na maghilak. Di mo hilak ha. Di mo hilak. Kay madunggan lagi kag abat. Garahatan lagi ito niya isangit sa babas kawayan. huwat man ako, mama. Ipakugos lang ta ka ni mama ni mo kung maabot na sila sa tatay ni mo. Jokay pa. Hapit na. Hapit naman kaya. Huwat na yang kuoy. Diniyang ako. Ay madugay pa to sila, uy. Ingon ka, dayi na yang. Ay, rako. Wa matabay ba ako no sa orasa mauli good. Mong adto na tas kwarto magpaabot. Isiran lang nato ni bintana kay kita lang ni nahibilin nga nag-ablis bintana in dapita. Kung may abat, kita giun ang unahong kaon. Saom niya takas paglaban nga tigo ang mas lula. Di naman makasukol. Syokoy man ako. Ay di ka makasukol eh. Bilang umuwi ni mo. Bata pagod ka, gambay pa kay kag kaon. Ha? Kausara kang dagiton sa abat. Hello? Na. Hala, nira ka maligig kalit niya. Naaungo yuya. Naaungo ya. Ilan bitaw ka? May gani, makapitara ka ni hadas may bitana nga naghukdong. Oy, mga tumbatam. Anay, milayaw ka manoon. Ayaw sa pa yuya. Kaunan tataapat. Tala kwarto yuya. Bukuta sa apoy. Taliin na yuya. Apat naman di ba kapabalhin mo bataa ka? Uyang alas 4 pa ang first trip. Anilaw na ko din maglingkod-lingkod. Mapauli kong mga si Amy uban ako. Magkuul ko dyan yung among anak ani. Ngawa niyang mama. Sa iluatan ko ilin. Wala ko ikauban si mama ni Buday. Pasaylo si tatay. Pero ipaniguro na ko nimo. Nga sa sunod akong pagbalik, madako na niya si mama nimo balik sa ato. Babe. I'm going. Wait. Nagilis ka? Asa ka? Sa'yo pa man kaayo. Asa ka paingon? May lakaw mi ni daddy. Mauban ko. No. Wakilabot sa mong lakaw. It's business. Niya ako. Domingo ron. May mong buduag ka makariyot sa imong pamilya. Mao na imong gusto, di ba? Sige na. Makapauli ni kanila.
Una-unaon ko na. Dili ka ganahan mo pauli sinyo. Di kapoy ko. Mapamuuli ang akong lawas sukod atong bakasyon na to gikan sa lain nasod. Murag nag-jet lag pa ko hangtod karon. Ikaw ang bahala. I'll get going. Bye. May mapagmulaag ko later. Ikaw ang bahala. Thank you, babe. Yes. Mani kinabuhi. Stress-free. Mubangon ko kung ano sa gusto na ko mubangon. Mulaag ko kung asa na ko ganahan ng mulaag. Mubalit sa tanang gusto na kong paliton. Mauni kinabuhi. Karon pa lang kong higayon na tinuod ka nagpakabuhi. Pusa, pahimuslan ko kini. I'm gonna live my life the way I want it. Nay, Oh, kaya na uli ka na. Kain mas iwi. wa nay. Wa mi magkita. Sa? O sa kita? Wa lagi. Wa ni mo matultulya yung gitabahoan. Wa di ka magpangutan na. Natultulan man. O nakita na ko siya pero ako rin nakakita niya. Unsago na pakasultiha, Dave. Wa siya magkamantay na ako. May hinungdan nga. May padayon siya sa pag-sulod siyang trabawan. Gipaabot ako siya hangtod sa gabi pero wa may magkita. Nakakaon na ka. O panay, Dali, atutas kusina. ang bata nay. Akong gipaduwa uban siya mga amigo ko, gamiga. E kung anhi dinis bay, magsige magpangutan ako na abot na ba mo? O kung unsa mo urasa mauli. Hindi mo kalitag hila kay mangita siyang inahan. Kaluin tan sa bata. Luoy mo lang, luoy gid kayo. Yan na, kaon na. Asa ba ko paingon ron na? Kana usa ka butik. Murag nindot sa na diha da. Musuhay ko sa pag-sweet kung may ganahan ba ko. Dungag ini ako mga gipamalit karon. May misampis ako pa kan. Ako pa kang kauban sa hotel. Ako lingi yun. Para magkapanghambog ko ba? Ha! Daan lagi gid ko, ikaw lagi. Wag ko masayop. Ikaw gid ay. Hoy, kumusta na ka, uy? Grabe, misa mo ka kagwapa, uy. Kanusta pa lang ganita last nga nakita? Katupag itong nagsakay tagbas, no? Oo. Ikaw ra? Ha, ikaw ra? Ang iba rin ba anak? Wadis na mo ba ni mo? Oo, ako na. Garo, uy, shopping ka, uy. Sana all. Eh, kadagan ko na nagibit-bit ni mo. Mga gikan pa na sa mga halong na shop ganihan, no? Sinsa naman kakaayo, girl? Di na kahapit pa rich, good. Inibrita di habi. Sure. Ali, mga anta. Wow! Di ako rin bugdahin ng mahalon nga kananan. Lahi na yun ka, girl. Big time na good ka. Magulihan pa ka sa ato sa probinsya? No, dili na. Nag-board na ka din, he. Kondo. Wow! Kundo pag yun. Gabiha. Ay, karosa. Oo. Hoy, pwede mo ka-adto ba ni mo? Nang-apply pa magukugod. Pwede ba kahangi o katog sa mong gipuyan? Sa karong gabi lang. What? No. Ay, others kay uy. I mean, dili na akong kundo sa ako nang gitrabahoan o dili mahimong magdami og bisan kinsa dito. So, di na lang ako masulti, God. Usaba sa deka. Monitored me.
Naibaw ang gwardya, ana. O kung maibaw ang mis among kompanya, may mong papahawaon mi. Ha? Hay, sige lang, uy. Adtoon na lang din ako igagaw. Naman magtrabaho diya sa mall. Mao gani nga naa ako din kay buadto ko niya. Maghangyo ko, nga buabot na dito siyang giabangan kadiyot. Mas maayo pa. Ay, Here's your order, ma'am. Ay, ulo ko lami. Lami mong pulos, uy. Kadagay na mag-order, uy. Is there anything else, ma'am? yes. Jasmine tea, please. Oh, okay, ma'am. Wow! Patiti na kakaroon, ha? Social ligod ka, day. Ang imong dating, LR na kayo, gabi, uy. Sino na imong mga lahas? Tanaw ako, bi. Hala ka nandun mo ini. Gusto na kayo mga ingon ini, no? Uy, kalabay ko dito sa iduk ay nagkakil na nindag ingon ini. Bangkok gold ko, no? Di mo lubad. Pero mo lubad, good. Madugay, imong, kung imo na isulob. Dito sa na yung palita? Of course not. Wow. Sige na, oy, ikaw na. Sige, thank you. Thank you ining libre ni Buday, ha? It's okay. Librihan mo sa kunin mo sa una sa estudyante pa ta. Ay, sus. Pilar man to, uy. Still, it counts. Sosyal. In English, good, ha? Labi ko na kamagtamaso sa kata kong kumpanya, no? Wala kang kamkaon. Busog pa ko. May kaon ako kaganina. Nagkapalit ka kagi-order. Uy, di mahurot. I-take out. Dada. Makaon pa na ni mo unya. May na, dili na ka mo palit pa. Kaya naglisod biya ka sa kwarta. Kaya wa pa kay trabaho, dili pa. Ay, awa lagi, uy. Then, i-take home na ang sobra. Salamat, ha. Kukolomi, uy. May tamagkita pa pirmi din ni syudad, uy. Aron malibihap ka ni mo pirmi. Di afternoon ni mo, kinaglaag naman ka. Yes. Ay, maay kayo noon. Ubanta, bi. Huwag ka ganay lakaw. Ubanta. You see, Stella, may daghan pa kay kog mga gibit-bit. Lisod pa rin ako nga maglako-lakaw ko uban nimo walag bit-bit ni ining tanan. Tabangan ta kag bit-bit. Problema ba yan? Laag ta ba? War-war sa dinhi. So, sa buwan. Actually, good. May lain pa kong lakaw, gikan dinhi. So, dili ko makauban nimo. Sorry. Ay, sundong nilang good. Karoon na bitaw ka umarong balik, ha? Sige na ba? Stella, lahi na karon ang ako mga priorities. Dili na sa makani ato sa mga estudyante pa lang ta. Oh, sana all. Ang nang imong balag, anak. Di na day mo magsige kita. Huy, No. kanusta ka nalang magulian di ay? No. O sino? Di ka muli? Nga naman? Yes, Stella. Sagi kaingon ko na, lahi na kong mga priorities. Lahi na ang akong gusto sa kinabuhi. And that includes friends and families. So, any further question? Gusto ko, Mama. Alina, matuog na tag sa'yo. Hindi ko. Gusto ko, Mama. Ingon, Yuya. Uban mo, Mama. Uy. Hasanaya ako, Mama. Tatay, asa ako, Nak. Mama. Ay, pagligid diha sa sahog. Asa ako, Mama. Asa Dali na ako, ba? Mama ba? Asa ako, Mama. Wa man makauban si mama nimo kay busy man siya. Pero, ni awa, tanawa, may dako para nimo. Di ko. Di ka ini? Gikan man ni mama nimo. Yang gipada para nimo aron kuno dili ka mo hilag. Di ko, anak. Di ko, anak. Ay, paborito ba ini nimo? Chocolate o lollipop. Ug usa pa gid ka putos. Ako na lang ihatag nila ni manok ug ni baboy. Ha? Tagsa sila nini kaputos. Na ikaw dinhilang ka ni nanay ha. Uban na lang si Inday Hilin dinhinay nga nagligid-ligid sa sahog nay.
Kaya ako siya nihatog ni sa iyang amigo nga si Manok sa Yaw baboy. ba? Yaw ba? Dili ka? Dili nihatag nila? Di. Away man na manok ug baboy na ako. Iya man ako sugsog. Di na uwi mama dili. Di na kumigo niya manok ug baboy. Away man mi ganina, tatay. Unsa? Nag-away mo? Oh, ako sumbag diyan manok. Nanumbag kag lalaki? Iya man sad bira ako buhok, tatay. Ana, usog ayo. Sakit ayo. Mama lagi. Gusto ako, mama. Asa man ako, mama, tatay. Ibalik ako, mama, tatay. Ilin. Bay, kumusta man imong pag-atol sa syudad, ha? Wa. Uy, guni mo. Gusto matir man. Basta. May mong gituyuan sa pag-atol ito, yawa mo magkita. Kalain sa na, eh. Ano sa may buhato ni mo, na? Huwag mo magkita pag-atol ni mo. Wa siya mong paulis inyo. Wa siya magkontak. Sa kung nastoryaha, may klaro yung relasyon, bay? Balik ko dito sunod Sabado dito. Mo absin sa ka? Kada basado. Kada Sabado lagi ka maabsin, bay? Laya na, eh. Sama ka. Karon ra bitaw ni bay. Kung magkasulti na ni Amy, di na ko ma-absent. Nakaila ka ginako bay. Dili ko ligoy sa trabaho. Mana magliso tag baliba ni mo? Ben, eh. Luoy mo ko ni mo, eh. Sige lang. Pag-usyahom sa tanay mo, eh. Kuha na sa kong relibo ni mo. Anak, kinala matog na gid ka. Tog nagsay. Di ko, tatay. Ano man, huwag ka duka ah. Mo sayo ba ako gikan ugma? Di ko to, kundi ko uban ni mo. Unsa? Muuban ka? Sige na, tatay. Uban ako ni mo ato, mama. Mingaw naman ako, mama. Dili lang lagi. Sa sunod na lang. Nga nasunod man. Kay lisod kayong ibiyahe-biyahe. Dili man ko samok sa imo, tatay. Bisa na. Lisod og sakay. Ay, di ko to. Ellen, patuon ako ha. Higda na. Uban to. Dili. Di to. Ay, day. Di pa masab siguro good. Kaning, di pa magud sure good kung magkita mi ni mama ni mo ugma. Pasan nga pares na sab sa miyagi ba? Nga, wa mi magkita. Wa mo magkita. Ingon ka kita mo, mama. Ingon ka ihatag kindi tsukuyat ako. Ha? Oo. Iya tong hinatag bitaw. Wa mi magkita pero iya katong kuan gibilin si guard nga ipahatag ko nimo. Ay, Igadto na ko. Ay, uban yan ko, tatay. Sige na, tatay, please. Please, pod katug na. Ug please, in taon patuo. Promise, sa sunod higayon, kung dili paghapon pa ulis mama nimo, iuban na ta ka dito. Promise na. Promise, ah. O lagi. Sige na, katog na. Sige na, tatay, please. Please, pod katug na. Ug please, in taon patuo. Promise, sa sunod higayon, kung dili paghapon pa ulis mama nimo, iuban na ta ka dito. Promise na. Promise, ah. O lagi. Sige na, katog na. Gamay na lang yun. Once and for all. Prangkahan ko na si Dave. Putlon ko na ang among relasyon aron dili na siya masigig balik pa din eh. Bibi! Nakakita na siya na kung ikan sa atpang.
Ga, buhat ako diha. Mulabang na ko. Hey, Dave! Oh, shit! Asa kinakin ni Joshua? Pitan ako madas magiwi. May gani kay nakabreak din ang driver sa auto. Misinggit na hinon si Amy. Nakuyawan hinon siya. Oh, dali kami sa kay si Amy. Amy! Amy! Ka! Kaditang! Ka! Dali na! Laga na kayo na! Nagsigog samok na ko kanatawa na! Pagdali na kay buang na! Pamang gani nga kinanglan pakigsultihan ako. Ayaw na! Kay tingaligi, usay ang buhato ni mo. Sige na lang ka na, please! Please! Kinahadlok na ko! Fine. Oh, hey, ay di kilak. Dugay na bang nagsige yung samok ni mo ganang tawana? Dugay na, dito sa probinsya. Ako na siya sutor. O gilikilikayan ako siya dito. Pero ako masayod nga nung gisundan ko niya din sa syudad. O nasayod siya ako. Diin ko matrabaho. Kun mo, kinanglan ipadakop ka ng tawana. Aron dili na magsamok pa ni mo. Husa? No, dili na kinahanglan. Unsa? Kuan, luoy masad. Wala sa may pag-isip ka tawana. O luoy na kayo kung ato pa siya na ginuton. May pamilya ka na siya. O naingon lang ka na siya ni Ana. Diyan namatay ang iyang asawa. Parehas magud na ko upangan ang iyang asawa. O nagsamok-samok lang ka na siya. Diyan namatay ang iyang asawa. Kay nagtuman ko siya nga ako ang iyang asawa. Bao ba? Oo. Mao nga pasagdan na lang nato siya. Mapulaan na lagi na siya madugay. Og nagkasiguro ko nga dili na unya na siya sugtan sa iyang mga ginikanan nga maglakaw-lakaw din sa syudad kung mahibaw-an nila. Sige, kung mao imong gusto. Pero kung makahatag na gyud siya og porhisyon nimo, kinahanglan na nato siyang ipadakop. Okay. Kinahanglan ka na gyud magkatuon sa pagmaneho sa imong sakyanan. Aron dili ka na magsakay-sakay pag taxi. Og wait. Ganun mo ani mo ipalahos ng taxi nga imong gisakyan. Uwa na lang. May para magud nga pasahero ka ganina. May giveaway na lang ko. Huwag ko magdaw nga. Nabri ka tong tawana dito. Napark na ko ang sakyanan. Mga naong na ta. Okay. Ano man? Ngano kalit man siya misakay sa mga sakyanan? Ngano mo ako niya pabuta? Lalaki. Nakita ko nga lalaki ang nag-drive sa maong auto. Di paubos nini ang bintana sa iyong sakyanan. Kung nabati ko pa ang tingin di ibig nga may mando sa mga lalaki nga padrikano na ang sakyanan. Pero ano man? Ngano man ka? Nganong ingon og sa kalit kang hadlok na kakita na ko? May lain ka na di ay? Gusto ba sila kipanulti nga may lain ka na? Hinugdan nga o wala minimo pa uli as Inday. Oh. Hoy! Magkamatay ka! Sorry, boss. Kanina, dirit ko maliksis ako pagdali-dali nga makaabot sa iyang tungod ni Amy. Huwag karon, dirit na siya kong maliksi. Sa paghuna-huna gyapon ni Amy. Gano man, huwag ko magkasabot. Ingon og sa gusto mo hilak. Pero dili may mo. Dili ko gusto matuon sa diasa kong hunahuna. Gusto sila silang gituhuan nga may lain ka na. Dili.
Doon na naman ka. May lain ka ba gadi ay? Dili ka na ba din ako? Magkunsa na malang ang atong anak. Dili ko mahilag. Dili ko sika ng akong mga luha. Tuon rin sa sayop ng kong pagtuo. Mahal ko ni Imi. Mahal mi niya si Inday. Kung dili siya makahimo sa pagbiya na ko. Nasayop lang ko sa kong gitukuan. Bubalik pa siya na mo. Kami ang iyang piliyon. Kami ni Inday. Babe, usa ko ni. Why? Will you come here? Ano? May sayop ba? Yes. O kagani ka pang nagsige og kasayop sa akong mga gipabuhat mo. Wa kasi mong kugalingon. Nga ba? Sige. Ako lang ang usbon. No, ako na. Masayop ka na, Sab. Just take a break. May mo bang mugawas na ako? Okay, sige. Kay, di sa tika magamit din karon. Go and pick up yourself, okay? Okay. Bye, babe. Hello? Dayan? Come to my office. May pabuhat ko mo. Dili na yun mawa sa kuna-una si Dave. Naluoy ko niya, pero dili mahimo. Dili mahimong gubo niya ang ako mga pangandoy. Dili ang pagtapos nako sa pagtuon lang nga iyang nahatag nako ang akong pangandoy. Dili ko tubra dito. Daghan pa. Taas pa kaayo. O kining kinabuhi nga ni anak ko karon. Mo kini ang katumanan sa tanan. Mga dili ko ang iyang mubati o konsensya. Kinahanglan lang nga i-clear na ko ang akong hunahuna. Ilingaw-lingaw na ko kini. Aron mawa kini akong gipati karon. Doon nasab ko sa amo. Manaog nasab ko ning sakyanan nga dili na ko ikauban ang inahan sa akong anak. Pasaylo ang kinahanglan ko mamakak mag-usab ni Builin. Para! Sa ilan ni lolo niya. Kaluwis akong anak. Malipayon kayo sa mitanaw na ako. Midagan siya arong ang matagbo. Ayaw pagdagan! Tatay! Ayaw pagdagan. Naunsa man yung bata. Mutagbo ka man sa kalsada, maligsan ka. Apod na ako, Tatay Yuyo. Naana ako, Mama. Huwata nga magkalabang. Moabot man bitaw na. Naanay. Naunsa man ka? Sa kamanoy. Pagkamatag ka mataga mo kalit ka maglabang? Ha? Agay! Dong. Unsa ko na, dong. O ganing bata, atiyo. Gahay kay go. Kung patuyangan lang. May samaw niya ni sa iyong inahan. Tatay! Sorry, Tatay. Di na mausap. Sorry na, Tatay. Sorry, Tatay. Anak. Sorry. Pasalo
Pasaylo ako, anak. Pasaylo si tatay. Dili na ko tuyo nga pasakitan ka. Pasaylo ako. Tay! Dong, pastilan. Unang higayon nga gipunalan ni mo ang bata. Ug unang higayon usab nga mihila ka. Ini siya. Ano na, ha? May problema ba? Tiyo, Tatay, hiyak ikaw. Pahit na ko imuyuapi. Duko, tatay. Pahiran man ako imuyuha. Ilin. Atlok ikaw matay ko. Di man ko matay. Di man ko biya ni mo, tatay. Dili ka mabiyan ni tatay, ha? Dili ko ninyo biyaan. Kaya dili na ako kaya, tay. Ayaw ko ninyo biyay. Nyara nga pliti. Di na lang ka na sukli. Mao kinindapita ang among gipuy-an kani adto. Wa gihapoy kausapan. Squatters area lang gihapon hangtod karon. Misamot pa gani hinuon kadaghan sa mga pay nga nadungag dinhi. Kung ugaling may masunog pag-usab dinhi nga sa kabay, mapagan pa gihapon ang tanan. Sama sa nahitabo kani ato sa bahay ni Lola. May sausab ako sa pagkasunog sa bahay ni Lola. Kaya kung wa pa ko mumabdos, dili unta ko niya papahawaon. Dili unta masunog ang iyang bahay. Kaya naaman ko magkapantay. Nahawan kinindapita ka ni ato sa pagkasunog. Pero karon, niya, nagdasok na usab sa kadaghan ang napuyo. This is exactly the reason kung nga nung gusto ko mahawa sa kalisod. Kaya kung wa pa mahitabo ang dakong sunog, dili kami mapunta sa probinsya. Ug ni apaunta gihapon kami magpuyo ini dapita hangtod karon. Ni ining huot ug baho nga dapit nga akong gikasilakan. Ay! Sino iti soy? Nag siya paingan ako. Nakailaba ka rin siya na ako. Nakahinumdum pa rin siya na ako. Siya nga ka. Ano naman ka? Sa may tuyo mo din Kapaho pa initawana. Naman. O sa pagkaning orasa pero hubog naman Man. siya. Sa may tuyo mo rin naman. Ha? Kaya gusto ng tao din Bananda ka. Pero bayad na. Ansa? Bayad ko sa akong kago dato umang kagpurma. Dito sa dito siya. Kinakuangan ba ko sa kong ginom? Uhaw pa kayo. Huwag pa akong tutunulan. De. Hubog ka naman gani, Noy. Nga, nakuwangan ka pa ng pormaha? Ay, mao ginahinungdan nga wa mo'y asinso mga pobre. Kaya kamo pa'y naglisod, kamo pa'y pala hubog. Usa? Yamal tira. Sa bangon mo? Awa, pero mao ka na tinuod. Wa ka gid gihapon mausab. Mao ka lang gihapon sukad pa kani adto. Nagkalisod gani og maayo ang imong pamilya, palahubog ka pa. Ipalit pa tanan nimo bugas og sudan kaning imong gipalit og bino, busog pang pamilya nimo. Woy! Og si kinsa mong gang sulti na gaganana, siya laling dato ka? Ha?
Sa may gusto niyo? Ha? Ilaw na kayo na eh? Ha? Kurta, may kurta siyang iluklok siya kaya. Isog ka. Isog ka! Kayo mo kong liyap. Basta na! Wey! Balik na rin! Iyabagagan! Bisit! Sakit ako na kalit yung yapak siya gibit-bit yung bag. Ni Malbayana. Daw na gani. Manabot pa. Ay, naman itong akong kurta. Dara, naog pagapak na nako siya bag. Bisit. Isog biyana da. Kinsya man daw maral karon pa magkita ito niya din eh. Pero, murag kalasab ko. Kinsya man to, ha? Oh, shit. Dili na gilit ako ang ipangmuyatak dito na pita. Animal, hapit pa hinaon ko madisgrasya. Saan naman lang kung nadunggaban pag yung niya tinuod. Saan ka na ako sa pagpasabot si Joshua? Kung nga nang naabot ko dito na pita. Pwisit, tigwa nga. Way buot. Malahubog. Makalagkot. Shit. Gipaningot tayo na akong tinaganda. Dinin lang ko mag-atang. Huwag kasakyan ako taxi. Uwa na ako magkita pa ang migukod na ako. Luwas na ko din eh. Gusto. Mula sa lago pauli sa kong kondo. Tawagan ko na lang si Joshua. Paibawan ako siyang pauli na ko kay naglain ang ako lawas. Busy magkukaayo siya kaganina sa kong pagpiha. Kung dili ba siya makatubag karon sa akong tawag, dagsan ko na lang siya. Dong, Nay, Sinday. tuas sa inyong kwarto. Nakatuog na lang og hinilak. Parte naging hubaga sa tabon-tabon sa mata. Luuran kayong bataa. Hinoon, may katungod siya nga manluod, kay makapila na siya sa ari nga mauli ang iyang inahan. O sabay nahitabo sa imong lakaw, ha? Nay, Wa ba mo makita? nagkita. Unya, unsa may sulti niya. Nga wa manggihapon siya mauli. Rabihas ang kabisihan niya, no? Nga wa man gyud siya magkahigay ng pauli dinhi sa imong pamilya. Unsa man wa siya mingawan ninyo? Wa ba lang siya makahimo sa pagpananghid ang amo, bisag makadiyot na lang nga makapauli siya dinhi? Huwag mi magkasulti. Happy pa na kog nakita mo. Ano wa man mo makasulti? Bisig gyud ay siya. Nay, nadlo ko. Unsa? Sa unsa? Tingalig. Dili na may balikon pa din ni Amy. Dave, anak. Dili ko gusto mo hilak, Nay. Pero dili ko nakapugan ng ako mga luha. Mura lagi kumot ang akong dughan sa kasakit, Nay. Tabangin ko, Nay. Dave, anak. Mura kong malumos. Mura na kong mahutdan sa hangin, Nay. Mura na kong mamatay sa kasakit.
Anak, anak kung sinihitabo sa inyong panagkita. Sulti si nanay. Tatay. Apo, nga nung may bangon ka man. Tatay. Tatay na ako. Kinumilak man ka. Hiyak man ikaw. Hiyak ko. Anak, hilom na. Di na mo hilak si tatay. Ayaw na sa paghilak. Ba? Dili ko gusto makakita nga mo hilak ka. Musa mo tang kaguol ni tatay ko. Makita ka nga. Mag-uul, anak. Buoy man po't ikaw. Hiyak man po't ikaw. Iuoy man ko din po, tatay. Elaine? Anak. Ngano hiyak man ikaw, tatay. Away ka, mama. Suko ako, mama, ngita ko niya. Buoy ikaw, tatay. Ayaw na hiyak, tay. Di na ako ngita, nanay. Di na ako hiyak, ha. Di ako hiyak, ha. Pityabaw ka man lagi. Yes naman. Di na ko hiyak, oh. Di na ko sige-sige ngita, mama, aron. Di na ikaw away, mama, ha. Hiyom na ko, oh. Oh. Dili. Huwag kay sa anak. Dili ikaw hinungdan nga. Mihil ako. Sakit lang ang hipon ni tatay. Pero miinom nagtambal si tatay. Nawa na karon. O nga, alit na. Muso na ta pagbalik sa kwarto. Matuog na ta. Ali, kugos si tatay. Ayaw yang kukus. Di yang kukus ko sa imo. Nga naman. Dili na ka ni tatay, nak. Masasab ka. Dili na ko. Kay takit man ni mong ngipon. Yuoy man ko ni mo. Ay, shift na sa kwarto, yi. Pikpik ikaw na ko, aron di na ikaw hiyak, tatay. Anak. Sige, tana. Mga tuog na ta. Dave, huwag ka pa'y kaon, anak. O kaon niya ako kung gutuman ako, nay. Tatay. Ginoo ko. Kaluoy sa akong anak. So, you're home. Babe. Sorry, karon lang ko mauli. Nadugay ko dito sa... Ay! Oh, babe, sakit. Buhay ang akong naong. Kaganihong buntag ka pa. Nawa sa imong kagalingon. Nakita kong may laom kang ginahuna. Inungdan nga wa pagkadimao ang imong gibuhat. Ginatagan ti kagigayon nga mobiya ug una na ako. Pero wa ko maingon. Nga makahimo kas pagpauli sa bisan unsang urasa nga imong gusto. Ako'y... George! Ayoko kumuta! Kinsay imong gikauban. Diin ka! Are you trying to fool around, Emmy? Wa! Ayaw ka nagbuhata. Bisan sa una-una lang. Gusto I could make and break you. George! What's up po? Gipaakti mo ako nga, Pasidaan pa lang ka na. Una-unaan na lang kung sa pa'y kaya na kong buhaton gawas, ana. Kung wasayra na kong gitunto lang ko niyo. No! What ka totoo? I love you, Joshua. Mahal kayo, taga-araw makahimo ko sa pagtunto nimo. Oh, really? So, mahagi ko niyong tinuray, mao ba? Josh, nagduda ka ba ni Ace akong pagbati para nimo? If I say yes, kasi mo buhaton, ha? Emmy, Josh, you think bituo ko nimo sa imong gisulti ka ganina?
Nga stalker mo lang kadtong tawhana nga diriyot na ko maligsi. Unsa? No, I don't think so, Emmy. Sa kamaayo sa iyang parug o kahit suraan, imposibleng nalisuan kadtong tawhana sa iyang pangisip. Na, George! George! sultihi ko sa tinuod. Kinsa kitong tawhana. Unsay iyang kalabutan nimo? Tumag! Ug sunda ang uban pang sumpay ning sugilanon nga sinuwat ni Marites Alboris. Anino sa kagahapon. O palihog day ko no og subscribe sa akong YouTube channel. Ug daghang kayong salamat sa inyong pagkanunayong pagpaminaw.